Ipupaktom duminom. Agikitanan ang akong matambalan. Maayo sa tibuok kalibutan ang tanang mga sakit. Akong wag tangon. Pinagi sa kong orasyon. Tabudlong tapay-tapay nga pukong. Babaeng misyagit sa duha ka buntod na ipit. Kini. Basta mo sarili rin ako ang tinonto. Bahin sa pagpanambal. Maon ni kayo na nga makortahan ako. Unya, nagoy ko sabo. Si bay alim mo ko. Igusom. Mao na ni bet. Mao ni bet. Mauna ni sige kag ngisi no. Naunsam Sa ka. tinuod kay imong kong gitawagan nga. Paghimo man kuno kag albularyo ron. Tinuod mao na gina. Tanawan. Naay mga dahon sa kahoy. Mao ni akong gituyo og ningon ani ang ato ang pagkatao para makakwartata kay puti na tong luuya. Unya ang duha na to kamigo nga si Ernesto sa muka og si Taguroy. Gidungog man niya sa Taguro nga kwartahan na kuno kayo. Unya. Mo na nga nagsakit-sakit na sila. Di nangita mo kuno sila rog manambalay para makatambal silang mga sakit kay wa kuno nakaayo sila sakit karon. Patay bay. Ang problema na bay ba? Kung ang ilang sakit may untang ilang sakit nga ng mga dili unique. May akong unique ka sakit mo ilang pinabalan nimo makaayo ka o pinanglitan. Moingon sila nga ipaayo nila ang ilang kabati sa naong. Makaayo ka. Sa yun na kada ako'y bahala. Naunsam na yung taon. Hindi ka tumingon sila nga ang manambal bati magnaok. Ngayon nga nung mga mayo ni kong galingon. Kilala sa nimo. Imo pa sa nang apel nga. Natural. Ako yung bahala mo diskarte. Kaya ingon sila nga. Batig na umanambal. O inom sa nako. Unya ikaw nagpatambal. Nga bati sa kagnaw. Gusto ka magwapo. Oh, ayaw pagtanaw sa amin. Aron di kita nga. Imong naong bati. Nay maayo ani bay. Nay maayo ani bay. Unsa man? Ako silang atang-atangan kung ganus sila mangita og albularyo. Unya human akong dadun diri nimo. Kana gani mo na ako ang gusto nga mahitabo kay nun ani ron kay wala pa man ko nadungog ug maayo sa tong barangay nga manambalay ko. Kato silang duha kay mo na may kwartahan. Sila mo ditsungo na to. Anong ka kwartata? Ay, Bakit ba ta? sakto ba iton? Ani na lang. Nga ako kunuhay, masakiton ko daan nga naayo nimo. Unya, adto na ko sila tagsa-tagsa ka panimalay. Oh, pwede. Nga yaman yung pinon, way lain na kaayo sa akong sakit. Nga, labi pa kay kasakit ani inyong gibati karon. Si abay tutong tugsok albularyong mini. Ayaw sa inyo namin ni. Sa moto dito sa alig. Ina albularyo. Bate. Nga bati. Bate Ayaw. na. Batang hakan. Albularyo. Nga tinod anay makaayo sa tanang mga sakit sa inyong kalawasan. Bisi pagbatig naong iyang osbon. Oh. Sa to pa albularyong putot. Okay na na. Ayaw, sige. Iapil ko ng puto. Kay bawa ka nga mabuta. Imo ginagawa. Naamang Para masalig intro, ba? naamang ginay panganam na title good sa pangalan pag albularyo na may mingo nga ka albularyo nga kanaang kuan. Sige. Kadua dito. Albularyo putot. Oh, pananglitan gani og musugot sila. Ako rin bahala sa presyo. Sige. Ako inon nga ayuhon na yung tanang mga sakit niyo. Oh, nya ina nga tuaron si Bay Tutong kay di na mo puyo sa kalimong balay tungod sa iyang sacrifice nga gitunan nga mahimo siyang usa ka mananambal nga epektibo kayo. Lami nga pagmata ni Ila sa ilawom sa kuyanan. Sige Sa may kwayan. Pangurason sa diha. Sige. Ato na ko. Bura-bura city, bura-bura, ray. Ang mga tuktoy sa babae nga naglanay. Akong pautgon, pinaagi sa akong gahom. Ang gahom nako nga patintin. Karon, kwarta na miyan ngayon. Magpaabot ko. Kung makadara si may alay mo ko'y sa duha, kay mo ito sila kwartahan. Singkong dikoy, singkong sibuyas, singkong siyakoy, gigpaak sa ito'y, gigabaan, kagihabam sa ito'y. Rolling action. Ay, paita niya kung sakit noon. Wagin madagis tambal itong naman nambal ito sa Pikas Barangay. Lapi naman sa naman, wag matarong niya kung panagway niya. Pati na magyapon ng bati, agay po niya kung panagway ako. Asa ko man na ni patambal sa dani niya tiyay nga. Wa naman ko ilaing yung nailhang yung mananambal. Bye. Uy, Bye. bro.
Kumusta man to imong katambalan dito nga albularyo? Napoy problema na ko bay. Oo. Dako ko gasto bay nya. Wa gyud ma kuan kung O unsa man? bisang usawg hilop. Wa gyud matarong. Ngay mo ha, kumusta naman mo ha? Wa lagi gi mauli ini bay kay sao man ni nga problemahan Wa pa man lagi na mo hiyos lagi. Wa lagi ngita lagi og laing manambal unta. Mabutaw gyari ti ka kay tatakon nimo og ato imong albularyo nga imong atuan nga Mo lagi. magpatambal magato maayo. Wa man lagi maayo kay puno imong bay. Wa lagi. Eh, Pero sayo na kay na bay. Plansa ni mo di ay. Bay, sayo na kay na bay. Unsa o? Kana siya abin mo kung saan para mo hiyos na. May na siyang tusdikan ari akong kuan bayo. Ay Ha? bay. Pati sa kita bay gani wala man gani ko patuli. Samot ani akong itlog ug tusloko na ginoon. Kay mubuto na bay. Kanay mong ipon matugkan na na. Ha? Kanay mong lakot. Bahala na lang po din taon, ug di na matugkan kaysa mubuto niya akong lagay. Malagi ang problema to ani bay. Sabi kung sa gisulban to ani nga asa ta mo mangita og kanang mananambal nga maka-perfect ini atong panagway na to og kanay imong itlog nga Bayling! puti. Ay. Uy, Beli. Oh, wala mang magulaanon mong duha mo sa inyo problema. Dito Kaning ako problemahan gud ani bay, isugilon ko gini mo ni. Kini ako ang lagay bay nga nganong muburot man gid siya. Kada gina siya hapon. Labi lang mo taop. Muda ko lang kalit. Sus ka na siya bay. Baka. Dunay daotang espiritu ng Jesus sa lawas. Mo ba? Klaro kay na. Ikaw ba ni? Unsa may problema pod? ko bay. Dito ko sa laing pananambal to bay pero matay wa gid matarong gini akong panagway gid bay. Asos klaro kayo. Gikumot sa pungkol kang daotang espiritu. Kinumot kag pungkol na nga nimo nga daotang espiritu ng Jesus sa lawas. Pungkol labay mo labay. Usa mi kumot ang pungkol nguan man itudlo. Uy, daotang ka espiritu no, gamahana na sila. Mao nga karon para matangtang ng mga daotang espiritu ng Jesus sa inyong lawas be. Kuyog mo na ko. Kay una na ko sa una. Gamay na kay bayad bay. Atong amigo. Asam Sunda na. kong higala. Asam na. Ang bagong albularyo ning atuang lugar. Ay sa ikaw lang mo na bay, de korta na kong ginadagan eh. Hurot ko ni bayan. Ay, kung biyari. Asa man napita? Siya may sabuta. Bet ko mo ganin eh. Abay tutong-tugsok. Tapos pikas iriya, tara, doon ta. Aka to si tutong tugsok tong Katong gwapo ba? Nga butot. Ako, mananambal na siya. Gwapo to. manambal na. Ay, Bay, mo ni gidungo karon nga espesyalista ang albularyo rin sa lugar. Panahon na ni bay na. Panahon na bay mo. Uyos Sakto. na. Kining ituga. Oh. Boto, automatically dihad-dihad na yun. Ay tuslo ka pud kay sakit kayo. Ayo. Testingan man nimo. Para maayo gina ba? Pero Sige, sige kay. Kinahanglan mo kabay. Sana na yun, Oh. paglangay. Ay. Kaya di yan, hutdan mo grasyon na to. Rolling action. Buabot ron si Beli mo koy. Magdana grasya. Sigurado ging makakwarta. Mga orasyon sa ta. Pi, pu, tagsingkura ang tabako. Basta na'y magpatambal dalirang maayo. Kung way swerte, Ma'am Interio. Baitong! Ay, Baili! Uy, baitong! Ano nga siya, kita may Naay problema ang atong mga amigo. Sulbaran eh. ato ni. Unsa may imong sakit? Ay kini sakit kayo ako ang itlog bay. Bay kada gina siya hapon. Hala. Kaning itlugan nimo. Oh. Gisaniban sa mga demonyo. Mao na. Nalini, demonyo di ay. Puro dali ra nang maayo basta mo tuo ka sa akong mga orasyon. Ato, Tapay nga pukong babaeng nagjagit sa buntod na ipit. Ato ko anak. Agay! O maayo ko na. Bayad din. Pila imong Siguro ibayad? Oh. 5,000. 5,000? Oh, basta lang nga maayo ni siya. Why Problema mo. problema? Kay kanare problema nimo itlog tinakuha ko ni ite. Agay! Unya. Agay! Unya na. Hinaya sa oy. gamiton diri sa imong bukanan atong kuoton para mohiyos. Hinaya sa doy. Agay! Agay! Ay pagsagit. Agay! Ayo pagsagit. Agay! Ay pagsagit. Oh tanawa. Basta haya-haya. Wala lagi ko sakit. Nahiyos na. Tanaway. Wala na. Naigo sa kong orasyon. Hiyos na. Barobay. Wala na. Kaman. Oh paisa. Tungko sa. Ay problema lang yapon. Unsa man? Wala man kay kwarta kabayan. Wala. Aw. Sunod na lang. Pag na kay kwarta, pagpalit og marper. Para nga doon na kay ipon. Balog na. Ikaw na. Ayaw na. Ako sa ay ikaw unsay mo sakit ani? Sir. Unsa may sakit ang niya? Kani lagi akong panagway lagi. Sana problema ko ani nimo, puti nimo problema ha.
Pabayra sa daan. Mura magdi madag tambal ng itsura ha. Ano naman ang sabay ko ane? Di maayo. Kaya ang imong dagway ug imong lubot mo maoras. Banurma. Pabayra sa daan ni guro ta daan Ah, kasi sige. maayo. Pero tungod sa kong orasyon. Orasyon pikot miyot ang naong niya murag sapyot sa lubot. Kung mutuo ka akong ayuhon ang kining imong oporting sinawa. Pabayra sa daan, Malabong na ay, ni. pabayra sa- Bayad sa daan. Parang maayo. Ay, kontra ko diri. Gatos ko taon. Ma'am, sige na, kwarta. 5 mil. Wa- 5 mil. Amnesia ni wakil ang kwarta, amnesia sakit na. Oh, 5 mil. Makuha gani akong nagway. Amnesia Kana sakit imong na dagway. iwag sa kalibo. Dali kay ngayohon. Piyong nga imong mga mata. Kay akong haplasan sa lana. Yun. Piyong kay akong kuuton ng lana. Bakong kinot!